Guys, nabudol mi sa among ride karon mao ni car wash. Grabe kalapok guys. Oh. Sing lapok kaayo, lapok. So nabudol mi. Wangi mo na pod. Grabing budula. Oh, di ba? Grabe kalapok gyud as in. Bodol ride. Daghan mi guys to nangapi na ang uban kami nagpakarwas sa mi, nagpa-bike wash di ay. Balik ra meron dito sa Masaw mi guys. Balik ni sulod mi from Pinamangkulan. Dito ang dalan dito grabe kalapok as in kapila mi nangundang. Limpyo na siya ganina mura rig kuan santimaan di masabtan grabe kalapok as in grabe kini siya kalapok. Luwi kaya ko ng sapatos. Tiil. Muna siya guys. Una nang hitabo. Grabe as in lapo kaayo na budol kami. Pag ko'y fender nga dala or wala ko nakawad ang fender so mauna na hitabo kapila ko nakaundang ganina sa grabe na mga limpyo hay. Sing gravel bike mangguning ako guys. No nga pwede mo agi og kuan mga rough road. Ang problem lapo kaayo. So mo na karon na nahitabo. Bigay kagabi akong gipaalis na ni siya og Halotech na crankset. So okay na. Kaya og wala sus suksok gid ring lapok guys katong dili pa Halotech akong gamit. Ayan siya. Ako na siyang pag-umangkon guys. Nag-limpyo po sa iyang bike. Kaya siya pinaka-MTB. Okay. This is Masaw Road. Siya. Masaw Road. Actually, Masaw na yun niya siya. Barangay Masaw. Sumatuntulay dito. Balik nito ka. Manantulay sa Masaw. Abutang dere. Welcome Masaw chapter. Welcome Masaw chapter. Na siya. So ako lang hulatan guys nga may bike wash kung pag umangupon manakala ko dito sa Masaw beach gyud. So nami diri karon sa Nunuts car wash. Nunuts. Di ka ni Sir Nunut. Among kauban sa cycling. Nunuts car wash. Diri sa Masaw, Barangay Masaw. Okay. Simple na kailang car wash. May pang ondagura gani na car wash guys. Ng self-service. Okay, humana. Humana ang among 5 pitot. Among 5 pitot nga na Kalbaryo. Karon nagtapok. Ibalik namin sa among mga kaubanan. Oo, nagkape sila, nagkape. Sir? Oh, nakaHalotech na. Yate. Gitahom. Nananghid man ko sa iya. Nananghid man ko sa iya. 56 ba yung nananghid ako ba? Nananghid. Ako tangtango nang among wala mo gitaon. Ako siyang gingnan nga pag abot nimo mag puli ra tag Halotech. Indan siya. Mapugos gid siyang palit. Tapos ang pala to sir. Yung BP ito. BP sa Kanuman. Dapat nandito to siya. Apan. Or biya. Dinang tuyo. Naalis na nino. Nagagastos sa pagong 400 kapin. Okay na, nagkape sila guys. So, ito sa ako ang beach front. Beach front. So, man siya ang beach front. Actually, naghanap ako yung video coming from here guys. Ako lang pong i-appeal na lang sa akong video.
Masaw Beach. Daghan po yung nangaligo even Saturday. Kuan siya guys, kaning wavy. Waves. So daghan po yung nangaligo guys. Wala ko naka-video dito sa among giagian guys na rough roads. Kay grabe kalisod, daghan kayo may na-encountered nga stopping. Kaya gilimpihan na mo ang among bikes, kay grabe kalapok. So, ma-order na lang ko naka-video. Ano na siya guys. Okay. Okay guys, ang limpyo tayo guys sa atong ituan. Bye. Kaduhan na ning limpyo guys. Ayaw, kamay lang. Ano lang limpyo ganina. Pero kaduhan na ni. Okay. Grabe siya guys sa hugaw, sa bahay. Dali sa kasagbutan ng limpyo guys. Limpyo. Dira tag limpyo. Walay undang ang ulan ris butuan guys. Abi na summer na. Ulan manday gihapon. Pero summer init. Ay, summer init ano, summer ulan. Yan nga bata, di pa video raman. But apel. Akong ijuga pero apel man og istorya. Madli kayo na ko bike guys. Lapok-lapok na. Basa pa. Kasi ako basa na ayos. Kasi sa kasagutan mag-india guys. Ginayin ako sa tabunan guys. Ito na yung was-was. Ako na po yung maligo. Lamig. Ito kaayo guys. Akong sa ano. Ako naka-extender. Sa sagbutan. Nga, gigotoy man akong videographer. Ayaw, pag-ubo-ubo di ahoy. Ito ko nagkububo. Sige na, i-off na.